Hapon na naman, mabanggi na naman lamang. Ano daw marin na isira kay niyo? Kauyamon man ang perminasa ng kangkong na may asin, ng tinubigan. Mari kay niyo maglakaw-lakaw. Ayaw, kasi do ang mahantak na niya. Ayusun ho. Uragon ini uro adubuhon sana, daw bangutan sana kitina pa. Ay daw may sadiri kay niyo. Tara pula aralaba pati haw. Ukod ko mga pirambulan pa sa itanong pa sa niini haw. Aralaba aw. Ay daw may sadiri kay ni. Kasupog man na day magpaaram. Kudi paano mapuno kita kay ni. Kastahan tanay ni ano pa man. Ayos. Aralaba kadi haw. Sorry, nainot ako sa may sadiri. Good. Pudi dali ang kuna. Tabaad mag-abot na. Eh, bakit siya ako sa may sadiri? Ahali ang kita. Tayaw na nakakuha naman ang pirang pidaso. Pwede na inay.